Naalay mo kasa diri lagi dapita ron ah. Sudaan gini. Tara ay. Igo gyud. Sus! Wag yung maigo da. Siya nga oy. Lord, magigog na jud ko. Lord, paminaw na mo, maimperno ko. Ay kog na yung nagpataya. Pero, paminaw mo malangit ko. Dayon na lang, pagay pulos rin kalibutan. Ayaw, anak dong. Sayang imong kagwapo kung maghikog ra ka. Di ka gwapo. Pati kag naong. Pati kay kag similya. Ako anak, ikog ko oy. Lord, mag-ikog na jud ko. Sa iluwa ko kung madala ko sa mga panulay. Kitaan mong guru ko. Ayaw lagi paghikog. Mamatay gini ka. Sige yun, patas ipa. Gano'n di pa ako ina. Ano ako may cheater. Gano'n malas gusto ko ba. Mag-ikog na jud ko. Ay, si Birtom no? Nagunsa ka diya, oy! Mag-ikog ko. Huwag yung pugong na ko diya. Ayaw paghikog diya, Birto! Mamatay nga ka! Mag-ikog jud ko. Huwag makabugong na ko. Malas gusto ko ba. Aw, maghikog ka! Kama pa na! Di ka mamatay na, oy! Patasi gamay! Ay pagbuot. Dili na ko. Sige, paghikog yun! Kay magtawag jud og pulis! Ipapusilti ka! Pagtawag ko rin mag-pulis. Di ko maadlong papusilan. Mag-ikog naman ko. Ayaw lagi kay mamatay ka! Mao na gani akong desisyon. Mag-ikog na jud ko. Taysa. Uwe, nagbahala ko diya. Ano lagi? Batay lagi kog na. Mulayat na siya ka. Hello, bibi! Asa naman ka? Ali na diri, magbalik na ta, kay ako nasupsupo ni mong itlog nga brown. Ikaw ni Marian? Patay na unta ko. Magyanay, gibalikan ko ni mo. Sige, manawag na ko. Yes! I love you! Oo. Anong naog ka? Maghikong ba ka? Sa kagbalik? Nagbalik na ang tanme. De. Marupok, gusto ha? Gabiin na lang. Huwag yapon ko yung masudanan eh. Kasa, tulabong ay. Igo gyud, panihapon ang iguron. Si Birto! Birto! Huwag nagikog pa lang ka. Di unda ka mamatay. Ninaog pumangkagod na, sa kapastas. Di ka mamatay. May mga nagtawag na lang ang pulis. Dili unda ka mamatay ron. Huwag sila nota ka. Imong gipatay si Berto. Kung password si mong bangko, di ba nagsabot mata nga akong sopo-sopo ni mong itlog, Berto. Hope you like this. Gabinan na pod. Ang otso. Kuy, agbalik na kuy, agbalik. Yeah, fine. Pagtawag ko ng pulis, di ko madlong pulisan. Pulisan.
para. Yeah, pulisan. Sige, pagtawag. Sige, yayo. Go. Aw, maghikog ka. Kamaba na. Patas gamay. Ay, mamatay. Di ka matay na. Di ka matay na, uy. Go. Hello, bibi. Asa ka naman? Sorry kay sa about sa Jan, asa ka naman? Jan, asa ka naman? Asa ka naman, bibi? Jan, Asa ka naman, asa ka bibi? naman? Asa ka Ito, tres. Go. Hello, bibi. Asa ka naman? Slide. Asa ka? Itakam na pa. Itakam na pa. Bitay, gano'ng dilat na. Ibalis, wala ha? Ala. Balik ka. Balik ka sa wala, oy. Balik ka sa walang diyo. Go. Ayila ka lang. Ayun, buti lagi kayo nag-iupuan lagi. Hilak ko. Hilak. Unta niyo. So, what's up mga kakwads? Salamat kayong mga video. So sa amin mag-shoutout, please take og subscribe sa wala pa ka-subscribe. And hit the notification bell para updated mo sa muang kabuang. So, maoni ang nagpa-shoutout. Yeah! Shoutout kong Belas John Paul. Shoutout! Shoutout! Giselle Fulteliera. Shoutout! Sarah May Bongcales. Shoutout! Nicole Castro. Shoutout! Og Noel Clint. Shoutout! Shoutout kong Chrislyn Bieber. Shoutout ni Lynette Polgo Sigmaoy. Shoutout! Shoutout ko ni Kimberly Alisaka. Shoutout! Wah! Shoutout Langgita Family from Argao. Shoutout! Arlene Pastrana Gonzaga. Shoutout! Janrex Laurante. Shoutout! Like kami Robyon. Shoutout! Gwen Dikipulo. Shoutout! Malok Stalingting. Shoutout! Tirada Col Mendez. Shoutout. Shoutout! Ninyo Malco. Shoutout! Shoutout ni Remart. Renobe. Shoutout. Shoutout ko ni Dodo Derizo. Shoutout! Ang sa mga sponsor na si Ma'am Wilma Dihigo. Shoutout. Shoutout! Amping mo kanunay mga quads. Thank you and God bless. Tutu, nadie como tú, no hay un sustituto.